atong saang gitag-ang karon. So, atong pakiton o ha saang ikan panis na siya sa dawahon. So, giluto pa ni siya. So hello mga kabisaya, kanda ko so may udto taog kinghason mo ang saag. Ako'y inununan niya. So darada. That's it guys. O, dahil mong kinason. Sobra kadaghan. Ano yung sada-sada eh? Hindi dyan sweet, tawag. Saang. Saang. Daghan mo. Ano sa kaldero? Tapos kaldero. Daghan to. Dago, no? Bakit ito sa nang buo? Ewan ka alag gusto eh. Iban. Ewan ka na. Saang. Init. Init. Ikamot ni mo arang init ah. Guys, mana isang bagaw, unod. Maunod. Pa. Saang. So gikan ni siya sa Dagat. dagat, Sa dawahon. dawahon. Na. Sidat. Mao ni. Tapos kaldero guys, dakong kaldero. Yun, namurot. Manyawag may kaubag nja. May kagat-kagat sa tuba. May pipsi. Nurot ng suka. Kadaong. Huwag pa makuha na mo niya. Durugon sa namo. Lusod. So, may ano na siya. Magdurog na yung mga bagaw. Guys, dugmok na mo sa Tambok kayo. makuha. Tambok kayo ang saang. Ano, hindi. Best pa ni siya kaayo. Kapal sa dagat. Kaya kung na makuha. Dukduk pa na dyan, martilyo na ito na lima ito na matangtang kawa mante pang nangtang ani nindot na ni si Zaog glugit ra ba nindot jag shell kausara dugmok murag nagwala nga kaon like na lang mo sa page ni Dako ni Bisayang Dako. So like, gusto mo order Bisaya kanta ko. kay ba mi kinsa nagdana mo ani Amora pong fans. Ay! Tara. Salamat sa nag-sponsor ana. Gana mong kanon nga nito ara dito sa kalderong Dako. Nina dito lang. Ningala ni Chiba. Hindi mo tambok para na ho. So guys, next issue na po.